Asam to si Nikadjen? Nikadjen! Nikadjen! Oh, ano naman ta? Tim kagikan be. Nawili kara. Kamos mo naong we. Nagduwa mo dito, dakupan. Nagduwa mo nga to. Oh. Bantog ra hamos kay kagnaw pag lawg sa dito sa manok to asloyo ka. Ha? Asang law? Lawg itong manok to asloyo ka. Asang law? Ang lawg na asloyo tanawa dito. Nanawar ko? Oh, tanawa dito ka. Asa madapita? To asloyo ka, lakaw. Oh. Asa dapit kibutang yo ha? Ang nilaw garo? Oh, dara di ka law ka, wala kang manok. Tago. Ihawan manok kay wala ko anan eh. Gana ka mo. Ihaw tek. Wala man sudanin di tek. Gana ka? Tuk tuk. Ang daming kutsilyo ah. Nikadjen! Nikadjen! Oh, sa manda? Be, di ko man imong lawg sa manok be. Panilig des loyo be. Oh. Da, asa silig da? Mana kag lawg sa manok? Mana? Tanawa dito sa atubangan ko. Asa man tubangan na? To dito, tanawa dito ka. Silhigi na diha sa loyo. Oh. Sige, tanawa to sa tubangan ko. Abatoon. Sa di ka siliga ka? Sa di ka no? Bawa ko pa dito siliga ka. Uy, naragi ka? Dagan, nagsabot na dire. Isa din nagsabot-sabot din sa mubalay. Nadagan kayo. Happy plastic. Basta nang ne. Nikadjen! Oh, Nikadjen! man. Be, naghuman imong silhig des loyo be. Silhigi ning atubangan be ha. Oh. Dagan, sugo ni dada ni. Oy, wala pagay ko na humanan eh. Nadaggan kayo. Ako yung lado si dada be. Pasakit-sakit ko sa kutiyan. Sige panugo. Be, naghuman imong silhig des sa loyo be. Silhigi to atubangan be ha. Malibang pakos. Sakit pa kutiyan. Libang ko ha. Kalibangon ka? Oh. Naghuman imong kalibang silhigi tong tubangan ha. Oh. Malibang-libang sugo. Asam, Nikadjen, kadugay na human. Wala pa man masiliging atubangan. Nikadjen! Nikadjen! Oh. Samanda. Be, asa man ka? Wala pa man ka manilhig dito sa atubangan. Nakita ko tiyan. Nalibang ba ka diha sa CR? Oh. Usa ka oras naman ka diha, wala pa ka mahuman. Nakita ko tiyan. Basa ko tae. Basig natuog na ka diha. Ha? Wala Kasi- ko natulog na. Wa ka makatuog diha, dugay lagi kan human lagi. Dugay kay ko ni Dini Jud. Nga naman. Dugay kay ko. Kay, Basa ko tae man. basta imong tae. Oh. Paugha na. Diba? Ang paugon. Anira ko malibang antud maugan ni. Basta mo kay imong tae. Ako kaugaran ni. Kanoy sa iro. Dugay-dugay ko ni libang ni. Si Panugo dada, di mo tabang. Ilado na ko si dada kay si Panugo niya. Para di kasugo siya. Wala pa ko nahuman sila pero sugo na sad. Sige tawag, nika. Dada, sugo, nika. Good kay ko plano no. Good kay mga ikikat. Ako laro siya. Da, sakit ako tiyan ay. Ikaw sa panilig dami, sakit ako tiyan. Ati ko siya sakitan ni Daay, sakit na kaya ko tiyan.
Ting. Dad! Dugay aloy! Tugig ikong tabi! Bungol, guro ka! Bungol na, dada! Sabi na ninabihan ay! Bungol! May kuwating mga kikiyat no. Ako ilaw si dada na sakisaki ako sa kutiyan. Good akong kistorya mga kikiyat. Ay pagsabas ko tada. Ay ing na ha? Ambot mo ing na ninyo? Tilapan ka mo. Kadugay ni kadjit. Duha ka oras na wala mo pa maglibang. Be, wala ba ka mahuman na, be? Wala pa na ako ako time. Sakit din ako diyan. Magbasa ko tae. Basa ba kayo mo tayo pa mauga? Oh, Paughan na na. bukigi ba ka? Ha? Bukigi ba ka? Ato ko gabi ani maglipa. Unsa naman taon ang sakit may montiya ni kadjen? Oh, Unsa man day mo gikaon day kaon kag bato? wala. Kadjen wala ba jud ka mahuman na, be? Wala pa. Kanam na basa pa kayo mo tayo? Oh, Upag yung uga day. oh. Paughan na na. Nosa. Nosa mga kikiyat. Salamat sa inyong pag-support sa mga YouTube channel mga kayat. Salamat. Please like. Yan, nagustuhan niyo ang mga video. Please like, Please like. Please share. share. Please share. follow. Please support Probinsyanong Kiyat. God bless. Thank you.